Ito, kapalit na yun. Sabon. So, what's up mga Sagwinos? Karon, yes, we're here at Lusno Falls. Let's check the falls. Let's go. Tabi. Tabi po. So curious kay ano sa babaw no kay niingon sila. Tugwayan na namin. Lunangan daw ni sa babaw, so atong i-check. I-check no. So naata diri karon sa babaw sa Lusno Falls. Ug atong i-check ug lunangan gud siya. So naata karon diri sa babaw no sa Lusno Falls. So mao ni siya. So di mo siya ingon hugaw nga hugaw. So limpyo man sa bus. So maligo tayo. Let's go. So na nagpa-picture nila no. Sana all. Sana all. Dai, sikat lagi ka dai. Oy. Kubagag daw ni mo oy. Nanghatag man. So, kailangan dawaton. Taga diri ra mo boss? Oh, taga diri ra kun. Ah, basta local like Balibare. Local na local. Ito sa dahil ko na rin ka ng location. Lusno. Lusno na dito. Lusno na lusno. Lusno. Lusno Falls. Ano yung Lusno Falls? Pero tinood din nga. Kami taga diri kawasag din semua. Gitawag ni sa mga dayo Hindi, mga address anik. Lusno. Boundary ni sa kwan sa Runda og sa
Ronda o Carcaw. Nya, asa na sa nabilong? Ronda ka na. Ronda dito siya. Lami kayo may. Gray ko. Hindi ka laway. Lami, salamat kayo. Laway ba? Tumawa na siya, galuto di no. Asis eh. Ayay! Asis na luto na. Ay ay. Muli ibalik oy. Nanay, pinagmugutan na lang. Ginagawa na lang. Amuan na bitaw ni? Ha? Amuan na bitaw. Oh, yun. Ako mayaw yun. Ala. Ala. Salamat. Ako ni ko. Kanon na nimo tekom. Ay, right. Tekom de. Ay, right. Ay, right. Niyo lang. Naikog na kayo ninyo eh. Abi pa lang yan. Hira ko drink para mukaon. So guys, malamig ligo no. So morning Lusno Falls. Then we're going home na. So bye-bye. Kita-kits sa sunod na vlog. This is Pobre Tagoy. Then don't forget to click like, share, and subscribe. Babash! Abay dali. NANI?! So, mao kato siya guys no ato ang video no. So, shoutouts di ay ni John Christian Gimarangan, ni Dexter Alinyabon, ni Alex Legran Barangan, ni Genevieve Gonzalez, ni Meraluna Silior, Aljon Rupita, ni Lovely Anjulan, ni Marty Tenebro, og ni Boss Edric, ni Pomuseno, og ni Micah Laurente. So, shoutout. Thank you kayo ninyo sa pagsuporta mga lods. Ay, ugat. That's all. Bye-bye!